Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ang tanang butang din mura og ako nang nakita. Gikan sa mga higdaanan, sa mga aparador, ug sa mga sofa sa sala. Si Joseph, siya na lang ang angay kong pug-on sa pagpatugan sa tinuod. Tinuod gyud ay nga ikaw ang nia dinhi. Nakaila pa ko nimo? Ha? Murag dili man ta kaila, miss. Karon pa ko makakitaan ang naong nimo. Mao ba? Well, ako nakakita na ko nimo og dili ka angayan ining dapita. Kinsa man ka mo dili nako sa pag-anhi dinhi? Ha? So, wa na gid ka mahinumdum sa akong naong? Sorry, pero familiar ta ka, pero nagdali ko. Excuse me. Oh. Wa na siya makailan ako. Kun mao. Di na gyud ko mailhan nga ako si Mika. Effective ang akong gibuhat nga pagpausab sa naong. O kun mao. Dali ko rin ang hipuson kini si Dorina. Kung ako mang mapamatud-an nga kabit siya ni Eman. Nganong dili. Malas lang siya kung ako ang iyang kontraon. Kinsa ba katong babayhana nga nangalit man ang pangisog sa ako atubangan? Familiar na ko siya, pero di ko kinumdum kung diin ako siya masugati. Bahala na siya, eh. May laing ko problema giatubang. Ay, salamat kay nga may abot na ka, Ma'am Dorina. Kaya nga naman ni Luloy. May nahitabo ba dinhi nga dili maayo? Wa man noon. Ay, pero, Pero unsa? ay, kuan ba? Ay, si Doc Joseph ay grabing hupog. Unsa? Hain man si Joseph. Ay, ito siyang kwarto sa dakong kwarto. Sige, di ako na. Ako ato si Joseph. Ay, diin magkahati sa tikan. Ay, mora maglain sa siya o gibate. Uy, Luloy. Loy, Ay, unsa naman to? Ay, Misulti to siya kung diin siya gikan. ay, wa yun ninyo eh. Ay, pero mura gikan sa siyang problema. Ay, kay dili man sa smiling. Ha? Ay, hanyo. Ay, maulag, di ba? Ay, pero, ay, di masaday kung tamuhokom. Ay, onya na, kung ako siyang masundan. Unsay masundan, Ay, Loy? ayaw siya pa, ha? Ikaw pa no. Pero, ay, gisabot na kung doktor daan man. Ay, nakumulakaw sa Dorina. Ako siyang sundan. Ay, di ba niingon naman ko ni mo, ane? Ay, ugan eh. Ikaw kalintanon. Ay, bitaw, magmotor lang ko. Ay, unya, ay magbantay ko nga dili ko niya mabantayan nga magsunod niya. Saba, da, Loy, oy. Nganong di man kuno ka mabantayan nga dangas man kay kag-agtang, Loy. Ay, ikaw umuwa ka. Ay, bitaw, mag-helmet ko, mag-helmet. Araw Unya. dili ko niya mailihan. Oo, Loy, unya, mag-jacket ka, no? Kanang, wa pa makit ni Ma'am Dorina nga jacket ba? Oh, ay, Lin, ay, in-ini lang. In-ini ba? O, Ay, lagi. tabangi ko sa akong costume, ugma. Unsa? Ay, kung mulakaw na si Dorina, ugma pa. Ako na guna siyang sundan. Joseph? Joseph? Oh. Joseph? Dorina, salamat mo pauli na ka. Binakog
imo na ko biyaan. Oo. Ayaw paglangas. Mahog ka sa kama. Dali. Dorina, please, maluoy ka. Ay, kog biyai. Please. Ha? Joseph. Nga nagkasulti ka man, ana, ha? Doon na ba na ako'y rason aron biyaan ka? Ha? Joseph? Nahadlok lang kong nabiyaan ko nimo. Ay, di buhata, Dorina. Maluoy ka. Joseph, hatagi lagi kong rason nga posibleng biyaan ti ka. Unsa? Mahalti ka, Dorina. Mahal tasap ka, Joseph. Nagatuhog na siya. Ihurot ko gyud sa imong lawas at anang bala nining akong pistola, Dorina. Kung maklaro na ko nga ikaw ang gikabuangan ni Eman. Huh. Mamatay ang mo ilog ni Eman gikan nako. Mistika. Uy, nagluwar ka man ko doon ng karmas. Wa ni nako duha ibimbo. Ako ning giandam. Mistika, kalma lang ha. Ay, napadasi mo kasuko. Oh, depende lang unya ni sa dagan sa kong utok, bimbo. Pero, Miss Nika, isaad din taon ako. Bisang pagkinausang panahon. Ayaw yung taon kong isumbong ni Boss Iman nga ako'y nagtabag ko, ha? Ayaw ka balakang. Way laing mahipaw sa kong gisuko nimo. Yeah, okay na ka, Miss. Kuan, nangayo na sayang bayad ang akong pasunod ni Boss Iman. Nerang kwarta na sobrang. Ihatag na niya. Okay, Miss. Salamat. Pahimuslan ko lang una ning pag-una kong kintsura. Nga sila si Emma ng ang ubang sakop rang nahipaw. Kining hitsura, ha? Kining hitsura ang mo patay ni mo, Dorina. Naunsama ko. Naluoy man kayo ko ni Joseph. Nahadlok yun siya nga ako siyang biyaan. Ma'am Dorina. Kuan ma'am kining. Wa na kay isugo na ko, ma'am, kay matug na unta ko. Wa na, nang liling. Kung gusto ka og ikasulti-sulti din sa sala, ma'am, okay ra gid baya ko. Naala ko sa kalibog karon nang liling. Unsa? Nganong naglibog ka man, ma'am? Oh, ma'am, ako ma'am Dorina, no. Ako no, makatago, gid kay ko og sekreto, ma'am, ay. Mahimo sab nga, ari na nimo ipabuhagay na kung imong kalibog, ma'am. Bugat kayong akong problema nang liling. Wa man tingali gaan nga problema, ma'am. Basta mo atake na gani na nimo, kuyaw gyud, maglabad gyud ang imong o. Pero kung imo ka nang isulti sa uban, mugaan-gaan ang bation nimo. Ambot. Naglibog sab ko nang kun angay pa din akong isulti nimo. Ma'am, isulti na lang gud na. Aron mo gaan-gaan ang imong dughan. Nang nagduda ko nga Gaon sa ma'am. nga doon ay kikilimod na ako si Joseph. Ha? May akong gusto nga musulti lang unta na ako si Joseph. Kung unsa pa may iyang gitago na ako. Wala. Ngano man di ay ma'am. Usam di sa mong pagtuo ang kilimod ni Doc Joseph ni mo, ma'am, ha? Ang bahin sa among kaminyoon. Unsa? Mao ka na nagliling. Nagduda ko nga doon ay problema ang among kaminyoon ni Joseph. Oh, hindi. Pangutan-o ni mo siya, ma'am. Nahadlok sab ko mahibaw sa tinuod ng liling. Unsa? Nahadlok ko nang Uy, kung mauna nga nahadlok ka, ay nalang nigsusiha, ma'am. Puyin na lang ang kamalinawon sa inyong pagpuyok karon. ha? Ma'am Dorina, naluoy baya kay ko ni Doc, ma'am, ay. Mura taon siya matarantar kung mulakaw ka. Nagsige naman ganito panawag ang ospital, ma'am. Nangita niya. Pero di man niya ipatubag. Unsa? Luuya lagis imong bana, ma'am Dorina.
Matarantar yun na siya, ma'am, kung ikaw ng problema. Oy, milagro nga nag-inom ka nga ikaw rani ka. Imported pa nga bino. Isog man kayo na. Ganahan ako mo inom, Eman. Unsa may problema? Suma. Unsa day problema? Na, yamat na noon. Ako naman oy imo pangutan noon kung unsay problema. Ikaw ang dunay problema kay ikaw may nag-inom. Ikaw ang akong problema, Eman. Oh. Ha? Ug nganong na problema ka man kuno nako? Unsa man? Gusto na ko nimong ilisan, ha? Uy. Murag di naman maayo ang tono sa imo sinultihan ni ka. Muhang niyok ko nimo, Eman. Ayaw lang yun kong binuangi. Parti o pamabay. Naa ka nasab ang pangabubuho ni Monica, ha? Napasakita na baya taka tungod anak, ha? Kung may mahitabo na ko, may mahitabo usab sa imong gikabuangang babae, Eman. Nika? Nakailan ako kung si Kinsa siya. Oh, usa? Siya si Dorina, dili ba? Ang asawa sa doktor. Dili ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!